Payas sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Ephraim Asanas, Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa SDA Church, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Miss Grace Salvado, Mr. Tito Latuza and family, Mr. Japheth Pamisa, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Boy Tagarda, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan. Mga kahigalaan, alas 7 na sa Montakna sa atong Kabuntagon, amo kamong gidapit sa pagpakiguban kanamo sa atong 777 prayer. Amahan na mo nga langit no, nining takna sa buntag sa adlaw nga ipapahulay, nalipay kami nga dunay panahon nga makaampo kauban sa imong katawan sa tibuok kalibutan sa Seventh-day Adventist Church niini nga initiative sa Matag, Alas City. Among ginaampo lang ito nga amahan nga imuhang panalanginan ang umaabot nga General Conference Session nga kini siya pagahimuon nga kini siya dito sa Amerika nga diin magahatag og panagiusa sa mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan. Panlangini usab ang wali dinhi ni Jacobak uban sa mga magwawali nga mga ministro dinhi sa Cagayan de Oro City, labi na sa Central Church, ikaw magagamit sa imong magbubuhat. Panlangini karon usab gidala mo sa pagampo si Lizel Alinapon nga diin makaangkon og kayuhan sa sakit sa iyang tiyan. O nga siya gyud hikapo nimo lang iton nga mahan. Panlangini usab si Brother Ibalang nga makaangkon siya kaayuhan sa iyang sakit. Panalangini langiton nga mahan among gidlas pagampo ang tanan nga sponsors nga gikan diri lang sulod sa Pilipinas ug sa gawa sa Pilipinas nga naga-sponsor ni ining programa diri sa Hope Channel, labi na ni ining programa sa panimbaya nga daghang mga katawhan makaangkon sa mensahe sa kaluwasan. Salamat nga ikaw magapakamaayo kanamo, bisan pa ibubuo ang Espiritu Santo aron kami maandam sa inyong pagbalik. O bisan pa kining syudad sa Cagayan de Oro City imong panalanginan ang pagdumala sa mayor o sa iya ang mga katawhan nga nagapaluyo kaniya. Salamat kayo sa imuhang pagdungog sa pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.